Hello, Saudi Arabia, mga untag kabsa. This one ay rice nila nga pinabaho-baho. Asa ay manok. Asa ay this one spinach. Mga kanding kaon. Naon to guys. Dili mga sila. Ay kutsara. Ay baho kabsa. Ay baho. No choice kay way makan gutom kayo. Naon na siya pagkaon. Kabsa. Chicken. And what's one? Spinach. Nay mga am dili kanding. Limon. Ganahan ka sila ni. Ganahan ka sila ni kay Oto pwede mong paita. Baho. Gaganahan sa baho. Bahong kuan. Ganahan ka lamas. Okay guys. Kabsa, Saudi Arabia. Ang kagka chicken, spinach. Crispy kayo. So ganahan baho kayo makaya. So karon ano kay kung paminaw Ano ba? Magkutsara din. Baba.